Dalagon ang Diyos ning matahom na usab nga kabuntagon, maayong adlaw kaning tanan akong mga hinumong igsoon sa Ginoo ug mga higala. Aniya na usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios, ang magwali o ano na sab kita niining malindot nga adlaw. Padayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga ato mabasa dinhi sa balaang kasulatan ang Biblia. Praise God. Ug ang atong pagbasahon karon mga igsoon ug nga atong pagatun-an kini ang atong kita o mabasa din sa sulat sa mga buhat. Sa buhat, Kapitulo 2, versikulo 36, paingon sa 42. Naguluhan kini mga igsoon ang paghinulsol o ang bautismo. Praise God. Ako pagabasahon mga igsoon, buhat 2 versikulo 36. Busa ang tibuok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gyud nga sa Dios Hesus gihimong Ginoo ug Kristo, ang Hesus nga inyong gilansang sa krus. Ug sa ilang pagadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nag-ingon, "Mag-igsoon, unsa may among pagabuhaton?" Og si Pedro mitubag kanila, "Paghinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Kaya ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa layo ug sa matag usa nga pagkatawgon sa Ginoo nga atong Dios." Ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog pang matuod ug kanila miagda siya nga nag-ingon, "Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukohi nga kaliwatan." Ug unya gibautismohan kadtong mga misagop sa iyang pulong ug niadtong adlaw may mga 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. Ug milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulun-an gikan sa mga apostoles ug milahutay sila sa pag-ambitay uban kanila sa pagpikas-pikas sa tinapay ug sa mga pag-ampo. Dalagon ng Dios magigsoon sa iyang mga pulong. Praise God. Dinhi magigsoon sa atong gibasa karon sulat sa buhat Kapitulo 2, 36 pingon sa 42. Dinhi atong makita magigsoon kung unsa ang paagi sa pagwali sa mga apostoles sa mga katawhan kung unsa ang gikinahanglan aron nga ang matag usa makadawat sa kaluwasan. Praise God. Hallelujah. So, mao kini magigsoon ang ato karon nga pagtulun-an ang mahitungod sa paghinulsol ug sa bautismo. Akong basahon pagbalik magigsoon. Buhat 2:36. Busa ang tibuok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gyud nga sa Dios Hesus gihimong Ginoo ug Kristo, ang Hesus nga inyong gilansang sa krus. Dinhi magigsoon si Apostol Pedro sa diha nga nagwali siya magigsoon panahon sa adlaw sa Pentecostes, sa diha magigsoon nga gibubo sa Dios ang Espiritu Santo kanila sa mga apostoles ug sa diha nga ang mga katawhan magigsoon sa mao nga adlaw sila magigsoon nahibulong sila magigsoon tungod sa nahitabo nga nasinati sa mga tinun-an sa Dios sa diha nga diin sila magigsoon nakadawat sa Espiritu Santo. Mabasa ka na magigsoon sa versikulo 6, buhat 2 versikulo 6, ug sa nabanhaw na ang kadaghanan na nagpanugop og sila nangalibog kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostoles nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog. Ug sila nahingangha og nahibulong nga nag-ingon tanawa,
Dili ba magalanhan man kini silang tanan nga nagpanulti? Naunsa ba nga ang datag sa kanato nakadungog man kanila sa nagsulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan? Ug sa bersikulo 14 maigsoon, apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa, ipatugbaw siyang tingog ug kanila misulti siya nga naingon, mga Hudiyo, ug tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem, sabten niyo kini ug patalingon ninyo ang akong mga pulong. Praise God. So, usa dinhi maigsoon sa bersikulo 36, ang mga katawhan maigsoon sa diha nga nagwali maigsoon si Apostol Pedro sa maayong balita may tungod sa atong Ginoong Hesus. Mato pa niya maigsoon, busa ang tibok balay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gyud nga sa Dios si Hesus gihimong Ginoo ug Kristo, ang Hesus nga inyong gilansang sa krus. Dinhi maigsoon iyang gipasabot kanila nga kinahanglan ilang masabtan nga ang atong Ginoong Hesus mato pa siya gihimong Ginoo ug Kristo. Ug mato pa nga siya nga maoy gilansang sa krus maigsoon. Hallelujah. Ug sa bersikulo 37, ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing. Kung kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nag-ingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? So sa diha maigsoon nga ang mga katawhan ila kini maigsoon nga nahibaluan o nakasabot sila maigsoon nga ang atong Ginoong Hesus diay nga maoy gipatay, gilansang sa krus maigsoon. Siya maigsoon ang Kristo, no? Siya maigsoon ang dinihog sa Dios maigsoon. Hallelujah. Kay mao man kana maigsoon ang kahulugan sa Kristo. Ang Kristo ang kahulugan niya na dinihugan, no? Ang atong Ginoong Jesucristo maigsoon dinihog sa Dios tungod kay ang Dios mismo maigsoon diha man nagpuyo sa sulod sa atong Ginoong Jesucristo. Busa nga ang atong Ginoong Jesucristo siya mao ang Dios maigsoon. Hallelujah. Ug sa bersikulo 37 atong balikan maigsoon, ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kung Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga ningon maigsoon unsa may among pagabuhaton? Ang mga Hudiyo maigsoon sa Israel sa diha maigsoon nga nahibalo sila nasayra na nila maigsoon nga ang atong Ginoong Jesucristo nga gipatay ug gilansang sa krus siya maigsoon ang dinihugan sa Dios. Sila nangutana maigsoon sa mga apostoles kang Pedro maigsoon. Hallelujah. Madto pa maigsoon unsa may among pagabuhaton? Sila nangutana kung unsa may ilang pagabuhaton aron sila maigsoon mapasaylo maigsoon. Tungod kay mato pa dinhi maigsoon gisakitan sila sa ilang kasing-kasing, no? Sa diha maigsoon nga nakonsensya sila maigsoon nga unsa man day ang ilang nahimo nga sila maigsoon mao may mitugyan maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo aron nga ilansang siya sa krus aron nga siya pagapatyon. Busa nga nangutana sila maigsoon sa mga apostoles kang Apostol Pedro kung unsa man ang ilang pagabuhaton aron nga mapasaylo sila sa mao nila nga kasalanan o dako nga kasaypanan maigsoon sa paglansang sa atong Ginoong Jesucristo. Busa dinhi maigsoon sa bersikulo 38, og si Pedro mitubag kanila, pag inersul kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Praise God. So mo kini maigsoon ang tubag ni Apostol Pedro. Sa diha nga nangutana sila maigsoon kung unsa ilang pagabuhaton aron nga mapasaylo ang ilang mga sala. Sa diha maigsoon nga nakonsensya sila, sa diha nga nahibalo sila maigsoon ang atong Ginoong Jesucristo nga gilansang sa krus mao day siya maigsoon ang dinihog sa Dios. Usa sa Pedro maigsoon nagpasabot kanila og nagtubag kanila maigsoon nga unsa ang angay nilang pagabuhaton mao nga kinahanglan mato pa ni Apostol Pedro buhat 38
2:38 og si Pedro mitubag kanila pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo. So gikinahanglan nila maigsuon ang paghinulsol, no? Ang paghinulsol maigsuon mao kini maigsuon nga sa diha nga ang usa ka tawo maigsuon mahibalo ug makasabot siya maigsuon sa iyang dako nga sayop maigsuon. Ang iyang buhaton maigsuon nga iyang pagabasulan, no? Ang paghinulsol maigsuon usa ka paagi usab nga diin maigsuon ipakita sa tao nga siya maigsuon adunay pagbasol sa iyang kaugalingon. Kung dili lamang maigsuon diha lamang pagabasulan niya maigsuon kundili maigsuon nga ang mao niya nga dako nga sayop o iyang sala maigsuon kinahanglan nga iya gyud nga undangon maigsuon o iya nga talikdan. Praise God, hallelujah, no? Kung unsa man matang o unsa man paagi sa maong kasalanan o dakong sayop nga mahimo sa katawo mao kana maigsuon ang paghinulsol, no? Ang pag-usab, no? Ang pagbag-o sa iyang hunahuna gikan maigsuon sa sayop nga buhat maigsuon, hallelujah. So pagbag-o kinahanglan nga mabag-o ang imong hunahuna sa usa ka butang nga imong nahibaluan maigsuon nga usa ka sala o usa ka dakong sayop, no? Mao kana maigsuon nga kinahanglan nga maghinulsol ka o imo kana nga undangan o talikdan ang mao nga buhat pinaagi maigsuon sa uban sa pagbasol nga mao ang tinuod nga paghinulsol mao ang pag-usab sa imong hunahuna sa mao nga butang. Kung unsa ang butang nga dakong sayop o unsa nga butang ang dako nga kasalanan maigsuon, hallelujah, no? Mao kana maigsuon ang paghinulsol, ang pagtalikod sa sala, paghunong sa sala o pag-usab maigsuon sa atong hunahuna may tungod sa maong butang nga dakong sayop maigsuon nga atong mahimo. So mao kana ang paghinulsol. Usa nga ang tawo maigsuon sa diha nga maghinulsol siya dili ingon maigsuon nga kini nga buhat maigsuon daw tiaw-tiaw, no? Hallelujah. Sa diha nga ang usa ka tawo maghinulsol kay mao kini maigsuon ang sugo sa Dios nga kinahanglan buhaton sa tawo aron nga ang tawo maigsuon makaduol sa Dios maigsuon. Mabasa ka na maigsuon sa Lucas kapitulo 24 atong basahon maigsuon Lucas 24. Lucas 24 bersikulo 47. O nga sa iyang ngalan ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran. So klaro din ni maigsuon sa Lucas 24:47 ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran. Iwali gyud maigsuon sa tanan kanasuran, tanan katawhan maigsuon nga ang paghinulsol ug ang kapasayloan sa sala diha lamang maigsuon makaplagan sa ngalan maigsuon sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God, hallelujah. Kay mao kini ang sugo sa Dios maigsuon sa Marcos 16:16 nga gisugo sa Dios ang iyang mga tinun-an nga iwalin ninyo ang maayong balita sa tanan kabuhatan. Ang motuog mao pagbuti sumaluwas apan ang dili motuog paghukman sa silot. O sa Mateo 28 19 ato sa mabasa maigsuon kung unsa ang gisugo sa Dios maigsuon sa iyang mga tinun-an sa mao sa gihapon nga paagi maigsuon ato pa sa atong Ginoong Hesus.
Busa panglakaw kamo ug himuon ninyo mga tinun-an ang tanan kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Mansa, ug sa Espiritu Santo. Hallelujah. So kinahanglan nga himuon ang mga katawhan nga mahimong tinun-an maigsoon. Pinaagi sa pagpamautismo kanila maigsoon. Sa ngalan ug ang ngalan maigsoon samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo mao ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Hallelujah. Ug dinhi maigsoon sa buhat atong mabasa kung unsa maigsoon ang gibuhat sa mga apostoles sa pagtuman niini maigsoon. Ug mao kini ang giwali ni Apostol Pedro sa buhat 2:38. Balik ta maigsoon. Og si Pedro mitubag kanila pag iniresol kamo og pabautismo kamo matagos sa kanyo sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. So ang bautismo maigsoon sa ngalan sa atong Ginoong Kristo mao kini maigsoon ang paagi aron nga mapasaylo ang atong mga sala maigsoon. Hallelujah. So walay laing paagi maigsoon nga mapasaylo ang atong mga sala. Kundili maigsoon mao ang pagdawat sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Ug mato pa maigsoon, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Pagkahuman nato maigsoon, magpabautismo aron mapasaylo ang atong mga sala, madawat usab nato maigsoon ang gasa nga Espiritu Santo maigsoon. Hallelujah. Mao kini maigsoon ang katumanan sa pulong sa atong Ginoong Hesus dito sa 1:3 maigsoon. Sa diha nga si Nicodemo maigsoon miadto sa atong Ginoong Hesus ug unya siya maigsoon gisultihan sa atong Ginoong Hesus kinahanglan ang tao magpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu aron makasulod maigsoon sa ginharian sa Dios. So kinahanglan nga mataw kita pag-usab maigsoon. Ang pagkatawo pag-usab mao kini maigsoon ang paginulsol o pagpabautismo. Mao kini ang pagkatawo pag-usab sa tubig, bautismo diya sa tubig pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Kristo aron mapaselong ang atong mga sala. Ug ang ikaduha maigsoon mataw kita diya sa espiritu sa diha nga madawat usab nato ang gasa nga Espiritu Santo. Versikulo 39 buhat 2:39 maigsoon. Kaya ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atuo sa layo sa matag usa nga pagkatawgon sa Ginoo nga atong Dios. Ang saad maigsoon mato pa alang kanila maigsoon sa mga Hudiyo sa unang mga katawhan nga nakadungog maigsoon sa wali ni Apostol Pedro sa maayong balita mato pa kaninyo ug sa inyong mga anak. So kanila ug hantod maigsoon sa ilang mga anak ug hantod kanato karon maigsoon ug sa tanan nga atoa sa layo kita kini maigsoon ang aniya sa halayo maigsoon kita karon ang nahiabtan sa atong panahon mato pa sa matag usa nga pagkatawgon sa Ginoo nga atong Dios sa matag usa nga pagkatawgon maigsoon sa Ginoo kitang tanan maigsoon gitawag sa Dios maigsoon gitawag kita sa atong Ginoo. Hallelujah. Sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo. Usa nga kinahanglan maigsoon atong dawaton maigsoon. Atong patalinghugan ang mao nga pagtawag sa Dios kanato maigsoon. Pinaagi maigsoon sa maayong balita. Ug ato lamang kini maigsoon madawat. Ug ato nga mahimo nga atong madawat ang panawagan sa Dios maigsoon sa diha nga kita usab maigsoon magahimo maigsoon sa paghinulsol ug sa pagpabautismo pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Dinhi maigsoon atong masabtan ug nga atong mahibaluan nga diha lamang gayud maigsoon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo makadawat kita maigsoon og kapasayloan sa atong mga sala, no? Hallelujah. Ug sa diha nga mapasaylo ang atong mga sala maigsoon sa diha nga mabautismo na kita maigsoon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo musunod diha maigsoon nga madawat usab nato ang gasa nga Espiritu Santo. Kinahanglan nato maigsoon usab madawat ang gasa nga mao ang Espiritu Santo kay mato pa maigsoon kini saad sa matag usa kanato maigsoon. Hallelujah. Kitang tanan nga pagtawgon maigsoon sa Ginoo.
Hallelujah. Ug madto pa may igsoon ato padayon sa bersikulo 40, ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog pang pagpamatuod ug kanila miagda siya nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukohi nga kaliwatan. So si Apostol Pedro may igsoon, kanila may igsoon, nag-aghat kanila nga matupaluwasa ang inyong kaugalingon gikan ining sukohi nga kaliwatan. So mao kini may igsoon, usab ang minsay alang kanato may igsoon nga kinahanglan luwason nato may igsoon ang atong kaugalingon gikan ining sukohi nga kaliwatan, usab may igsoon sa atong panahon. Usa man kining sukohi, kini ang makasasala nga kaliwatan may igsoon. Sa atong panahon kuno may igsoon, ang tanang tao may igsoon, anaa may igsoon sa kasalanan, anaa sa kahimtang may igsoon sa paglunang sa pagpakasala. Basta kinahanglan may igsoon nga atong luwason ang atong kaugalingon ug sa unsa man nga paagi may igsoon, kinahanglan maghinulsol kita may igsoon. Hallelujah. Mga kitag pasaylo may igsoon. Atong dawaton ang kapasayloan sa atong mga sala. Sa diha nga maghinulsol kita may igsoon ug mudawat kita may igsoon sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Kaya mato pa may igsoon, mao kini ang sugo sa Dios may igsoon. Buhat 5 bersikulo 31. Ug ang Dios na maoy magtuboy kaniya ngadto siyang tuoy-ingon nga prinsipe nga manluluwas aron ang Israel maghinulsol ug kahatagan sa kapasayloan sa mga sala. Hallelujah. Ang atong Ginoong Hesus may igsoon mato pa may igsoon, ang Dios nagtuboy kaniya ug mahimo siya may igsoon nga prinsipe ug manluluwas. Buhat 5 bersikulo 31. Aron ang Israel maghinulsol ug kahatagan sa kapasayloan sa mga sala. So ang atong Ginoong Hesus lamang may igsoon. Siya lamang ang makahatag may igsoon ug kaluwasan may igsoon sa Israel. Sa diha nga maghinulsol may igsoon. Hallelujah. Bersikulo 32, ug kami maoy mga saksi ni ining mga butanga ug maingon man ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios kanila nga magasugot kaniya. Sa diha ang igsoon maghinulsol kita may igsoon ug mapasaylong atong mga sala. Katagan kita kapasayloan sa atong mga sala. Madawat usab nato may igsoon ang Espiritu Santo. Kay matupad kini gihatag sa Dios kanila nga nagasugot kaniya. Sa diha nga mosugot kita may igsoon. Hallelujah. Atong dawaton may igsoon ang pulong sa Dios may igsoon. Ang iyang aghat kanato ang kinahanglan kita may igsoon maghinulsol sa atong mga kasalanan may igsoon. Mao nga kita usab may igsoon. Hallelujah. Makadawat may igsoon sa gasa nga Espiritu Santo. Praise God. Hallelujah. Mao kana may igsoon ang gikinahanglan sa matag usa kanato karon may igsoon. Ang pagdawat may igsoon sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Ang paghinulsol, ang pagtalikod may igsoon, pagbiya sa atong mga sala. Basulan ta may igsoon ang atong mga kasalanan, atong mga kapakyasan sa atong kinabuhi kanhi may igsoon. Sa diha nga wala pa kita may igsoon, mahibalo may igsoon sa pulong sa Dios, sa pagluwas kanato may igsoon. Ang gikinahanglan nato may igsoon ang tinuod gayud nga paghinulsol may igsoon. Tinuod gayud nga pagbasol ug nga ato kini may igsoon buhaton sa diha may igsoon nga ato usab nga dawaton may igsoon ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Praise God. Hallelujah. Aron mapasaylo ang atong mga sala may igsoon sa diha nga maghinulsol kita may igsoon. Hallelujah. So dili mapasaylo ang atong mga sala may igsoon kung dili kita maghinulsol. Dili usab mapasaylo ang atong mga sala kung dili kita magpabautismo sa iyang ngalan may igsoon. Hallelujah. Daghan mga tawo karon may igsoon sa atong panahon adunay relihiyon, anaa sila may igsoon sa ilang mga kasimbahanan, apan ang mao may igsoon nga pulong sa Dios ang may tungod sa paghinulsol wala nila mahisamti may igsoon. Daghan karon may igsoon mga tawo anaa sa simbahan, anaa sa relihiyon,
Apan padayon sila maigsoon nagpakasala. Padayon sila sa ilang bisyo. Padayon sila maigsoon sa buhat nga dili matarong diya sa ilang mga kasalanan. Dili nato makita maigsoon nga adunay paghinulsol diha kanila. Ug adunay mga tao sab karon maigsoon nga sa ilang pagtuo nga tungod kay anaa na sila sa relihiyon maigsoon, wala na kinahanglan na maigsoon ang bautismo. Kay mao usab kini gitudlo sa pipila ka mga magtutudlo nga wala na kinahanglan ang bautismo. Taliwala maigsoon ang pulong sa Dios nagsugo gyud maigsoon nga kinahanglan magpabautismo ang matag usa ka nato maigsoon. Pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Sa Marcos 16:16 ang mutuo og magpabautismo nga maluwas apan dili mutuo paghukman sa silot. So klaro maigsoon ang atong Ginoong Hesus may nagsulti niya na maigsoon nga ang mutuo kinahanglan magpabautismo. Apan ang pipila karon maigsoon nga mga tawo maigsoon wala na pagtuo sa bautismo tungod kay mao kini gitudlo sa ila usab nga mga magtutudlo o mga pastor. O ang ila usab mga pastor maigsoon nga walay pagtuo sa bautismo maigsoon nga makaluwas. Dayag na lang maigsoon nga sayop ang mao nga pagtudlo. O kung sayop man maigsoon, sayop usab maigsoon ang mga katawhan nga ilang ginatudloan maigsoon. Ug kung ang mga katawhan usab magapanudlo usab sa uban maigsoon sa samang paagi, motudlo na usab sila og lain usab nga sayop maigsoon. Hallelujah. Mao kini maigsoon ang atong makita kasagaran maigsoon karon nga daghan mga relihiyon nga naa sa sayop maigsoon nga pagtuo. Walay pagtuo maigsoon nga ang bautismo mao ang paagi maigsoon usab sa kaluwasan. Nga gisulti sa atong Ginoong Hesus, kinahanglan mataw kita pag-usab sa tubig. Pinaagi maigsoon sa bautismo sa iyang ngalan aron mapasaylo ang atong mga sala dinhi sa buhat 2:28. Ug pagkahuman niya namig sa kinahanglan nga madawat nato ang Espiritu Santo. Kinahanglan nga mataw usab kita sa Espiritu. Mao kana maigsoon ang pagpakatawo pag-usab sa 1:3-5 kayon sa city maigsoon. Nga kung dili kita maigsoon matawa po usab dili kita makasulod sa ginharian sa Dios maigsoon. Hallelujah. Dili kita maigsoon mahilangit, no? Bisan unsaon nato maigsoon pagpaningkamot diha sa atong relihiyon. Sa atong pagtuo maigsoon diha sa atong simbahan. Bisan unsa na lang ang atong gihimo maigsoon nga pangalagad nga atong nasabtan maigsoon nga ikatudlo kanato apan kung wala nato natuman maigsoon ang pulong sa atong Ginoong Kristo nga mataw kita pag-usab dili kita maigsoon makasulod sa iyang ginharian maigsoon. Ug ang pagkatawo pag-usab mao kini maigsoon ang paghinusol ug pabautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo ug pagpakadawat sa iyang balaang Espiritu Santo nga mo'y gasa nga igahatag maigsoon sa atong Ginoong Kristo sa diha nga motuo kita o mudawat kita maigsoon sa iyang ngalan diya sa bautismo. Bersikulo 41 atong ipadayon maigsoon buhat 2:41. Ug unya gibautismohan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Ug niadtong adlaw may mga 3,000 ka mga tawo ang nahidugang kanila. So ang nituo maigsoon ato pa ang nisagop maigsoon sa pulong sa Dios nga giwalin ni Apostol Pedro maigsoon itong adlaw gibautismohan sila maigsoon. Nagpabautismo sila maigsoon ang nisagop ni dawat maigsoon nituo. Ug mato pa og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. So 3,000 maigsoon ang nidawat maigsoon nisagop sa pulong sa Dios ug nagpabautismo kining maong mga tawhan maigsoon. Kining maong nga mga katawhan maigsoon didto sa Jerusalem maigsoon sa adlaw sa Pentecostes. Mga tawo kadaghanan kanila maigsoon mga Hudiyo. Ug sa bersikulo 42 katapusan maigsoon ug milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan gikan sa mga apostoles ug milahutay sila sa pakig-ambitay uban kanila ug sa pagpikas-pikas sa tinapay ug sa mga pag-ampo. So mo kini ilang gihimo maigsoon pagkahuman sila maigsoon ni dawat ni sagop sa pulong sa Dios. Nagpabautismo ang matag sa kanila maigsoon ug niadtong adlaw maigsoon mato pa adunay 3,000 ka mga tawo nahidugang maigsoon sa mga apostoles, no? Nakadugang kato maigsoon sa mga tinun-an si Ginoo. O kung sa danga padayon sila maigsoon mato pa ang ilang gihimo maigsoon kato ang nituo katong nagapabautismo maigsoon nisugop sa pulong sa Dios.
Nipadayon sila maigsoon matupan nilahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulunan gikan sa mga apostoles. Padayon sila maigsoon. Naminaw maigsoon kung unsa ang gitudlo sa mga apostoles. Hallelujah sa mga tinunan sa Ginoo. Ug matupan ni padayon sila nilahutay usab sila maigsoon sa pakig-ambitay uban kanila. So adunay ilang fellowship maigsoon panaghiusa, no? Pag-usa maigsoon diya sa katiguman ug matupa sa pagpikas-pikas sa tinapay. Adunay pag-ambitay nila maigsoon diya sa pagpangaon maigsoon. Hallelujah matupas tinapay ug sa mga pag-ampo. Ug adunay ilang paghiusa maigsoon diya sa pag-ampo kauban sa mga apostoles katong tanang mga katawhan nga misagop sa pulong sa Dios midawat maigsoon sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Usa mao kini maigsoon nagikinahanglan nato maigsoon nga atong buhaton usab sa atong panahon karon maigsoon. Kung buot kita maigsoon maluwas, kung gusto kita maigsoon makadawat maigsoon sa kaluwasan maigsoon diha sa atong Ginoong Jesucristo. Kung gusto kita maigsoon mahilangit, no? Magkaadto maigsoon sa ginharian sa Dios, kinahanglan kita usab magpabautismo maigsoon. Kinahanglan kita maghinulsol una sa tanan. Ug sa diya nga maghinulsol kita maigsoon atong isurrender sa Ginoo ang atong mga kasalanan, ang atong mga kapakyasan, atong basulan ug atong talikdan maigsoon. Atong biyaan ang tanantang mga sala, ang tanan natong mga buhat nga dili matarong, tanan natong buhat nga dautan maigsoon, tanan bisyo o tanan nga unsa man nga buhat nga dautan maigsoon. Ato kanang isurrender sa Ginoo pinaagi sa panghinulsol, ato kanang basulan ug ato kanang isugid kaniya maigsoon. Kung asa man kita maigsoon nangasayop maigsoon, hallelujah. Ug asa man kita maigsoon atong hibaluan nga kita nakasala kaniya maigsoon, hallelujah, sa unsa man nga paagi, hallelujah. Ang tanantang kasalanan maigsoon kinahanglan nga atong hinulsalan kana. Kung pinaagi maigsoon sa pagpabautismo, pagdawat sa iyang ngalan maigsoon, sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo, dili ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo nga maoy gibautismo usab sa uban karon maigsoon nga usa ka sayop, no? Nga bautismo. Ang bautismo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo gikan kini maigsoon sa Katoliko, no? Ug ang Katoliko maigsoon ang unang relihiyon nga nagtudlo og sayop maigsoon nga pagtulunan, hallelujah, nga dili gikan maigsoon sa mga apostoles. Kinahanglan maigsoon nato pa diha nga mupadayon kita sa pagpaminaw sa pagtulunan maigsoon gikan sa mga apostoles. Mabasa usab kana nato maigsoon dinhi sa sulat sa taga Tesalonica, no? Atong basahan maigsoon sa mga kadyo. 2 Tesalonica kapitulo 2 versikulo 15. Busa maigsoon magbarog kamo nga malig-on ug humawid kamo sa mga kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo pinaagi sa pulong nga gisulti o pinaagi sa sulat. So mo kini maigsoon ang sulat ni Apostol Pablo maigsoon sa Tesalonica. Kinahanglan nga kita magbarog lamang maigsoon mato pa magbarog kamo ug nga malig-on ug humawid kamo sa kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo. So ang kalagdaan lamang maigsoon nga gikatudlo sa mga apostoles ang kinahanglan nga atong hawiran maigsoon ug magbarog kita diha nga malig-on. Dili kita maigsoon mobarog sa kalagdaan nga gitudlo maigsoon sa mga relihiyon nga sayop maigsoon. Usa niini maigsoon ang pagtulunan mahitungod sa bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo nga maoy ginasunod sa daghang kasimbahanan karon maigsoon. Daghan ang mga sayop maigsoon gikan sa Katoliko, kini ang mga Lutheran, mga Methodist, mga Baptist, mga born again, uban mga Pentecostal nga mga Trinitarian maigsoon. Sila maigsoon anaa sa sayop nga bautismo, ang bautismo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang tinuod nga bautismo maigsoon nga gisugo sa atong Ginoong Hesus, bautismohan maigsoon ang katawhan sa iyang ngalan.
ug ang ngalan maigsoon sa Dios maigsoon mao ang atong Ginoong Hesus. Hallelujah, ang atong Ginoong Hesukristo. Busang agkikanhanglan nato maigsoon nga ang atong madawat nga bautismo ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, dili ngalan Amahan, dili ngalan Anak, dili ngalan Espiritu. Kay ang Amahan maigsoon adunay ngalan, ang Anak adunay ngalan, ang Espiritu adunay ngalan, ug ang ngalan maigsoon mao ang Ginoong Hesukristo maigsoon. Hallelujah. Ato mabasa sa mga buhat maigsoon nga walay gibautismohan ni usaman lang nga tinun-an o sa katawo nga nakadawat sa bautismo sa ngalan si Amahan ug sa Anak Espiritu Santo. Ang tanan gayud maigsoon gikabautismohan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Mabasa maigsoon buhat 2:38. Pag inulusor kamo og pabautismo kamo ang matagos sa kanyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa ng Espiritu Santo. Og sa buhat 10 maigsoon si Cornelio o ang iyang mga kaparintyan maigsoon sila usab maigsoon gibautismohan sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Buhat 10 bersikulo 48 ug iyang gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Jesucristo. Ug unya ilang gihangyo siya sa pagpabilin pa og pipila ka adlaw. Gibautisman sila sa ngalan ni Jesucristo gyapon maigsoon. Og sa buhat 19 si Apostol Pablo maigsoon sa diyang iyang gikahibalag maigsoon ang mga tinun-an ni Apolos didto maigsoon sa Efeso. Buhat 19 bersikulo 1 paingon sa 6 atong mabasa din misin. Ug samtang dito si Apolos sa Corinto si Pablo tapos niya malatas ang kayutaan ibabaw na iabot sa Efeso diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinun-an. Og siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga nituo na kamo? Og sila mingon kaniya, wala man gani kami makadungog nga adunay di Espiritu Santo. Og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya ngadto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo maingon, si Juan nagabautismo sa bautismo sa Panginoon nga nagaagdas katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya nga sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkadungog niini, sila gibautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Og sa napanlungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikonsad kanila og sila na nagpanulti sa laing pinulungan og naghimog mga propesiya. Praise God, hallelujah. So dinhi maigsoon atong mabasa nga ang mga katawhan maigsoon nga gikahibalag ni Apostol Pablo dito sa Efeso maigsoon mga tinun-an ni Apolos maigsoon nabautismohan lamang sila sa bautismo ni Juan. Ug mato pa ang bautismo kanila maigsoon bautismo ra sa paghinulsol dili bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Busa nga sila maigsoon sa bersikulo 5 buhat 19:5 og sa ilang pagkadungog niini sila gipangbautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Gibautismohan sila maigsoon pag-usab ni Apostol Pablo sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. So ngalan sa atong Ginoong Hesus gyapon maigsoon, no? Dili ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Sa buhat 8 maigsoon si Pilipio sa maigsoon sa diha nga siya nagwali maigsoon dito sa Samaria. Buhat 8 bersikulo 16, kaya wala pa man kanila hingkon sara niini og sila igo man lamang nabautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. No? Og sila gipandungan nila mga kamot og nakadawat sila sa Espiritu Santo. Sa diha maigsoon si Apostol Pedro og si Apostol Juan niabot sila maigsoon dito sa Samaria. Diin maigsoon si Filipe wali sa maayong balita dito o nagpabautismo maigsoon ang mga katawhan dito maigsoon mato pa mga lalaki o mga babae sa bersikulo 12. Buhat 8:12 apan sa diha nga nagpanuo na sila kang Filipe sa pagmantala niya sa maayong balita mahitungod sa ginharian sa Dios ug sa ngalan ni Jesucristo na nagpabautismo sila mga lalaki o mga babae. Ug sa bersikulo 14, ug unya sa pagkadungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem nga ang Samaria midawat sa pulong sa Dios, ilang gipadtuan sila ni Pedro ug ni Juan.
nga sa ilan ng pagiabot nga nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo. Kaya wala pa man kanila hingkon sa ranini og sila igo man lamang gibautismohan sa ngalan sa Ginoong Hesus. So klaro maigsoon. Ang bautismo nga gibautismo maigsoon ni Filipe usab sa mga katawhan dito sa Samaria sa diha nga nagmantala siya maigsoon sa maayong balita. Buhat 8:12. Mato pa maigsoon nagpabautismo ang mga tao dito maigsoon, mga lalaki ug mga babae. Sila maigsoon gibautismohan maigsoon sa ngalan sa Ginoong Hesus. Dili ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo maigsoon. Wala gi mabasa maigsoon dinhi sa buhat maigsoon nga adunay nagbautismo nga tinun-an o apostoles sa ngalan sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Walay tawo nga nakadawat og bautismo sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Adunay atong nabasa maigsoon gikabautismohan sila sa bautismo sa paghinulsol pinaagi kang Juan Bautista sa buhat 19. Apan walay nagdawat maigsoon, nakadawat ang nagibautismohan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sahi sa atong panahon karon maigsoon nga daghan ang nidawat nining sayop nga bautismo. Amahan, Anak, Espiritu Santo nga gikan maigsoon gitudlo sa mga apostoles ug dili wala gitudlo sa mga apostoles kundi gitudlo maigsoon sa Romano Katoliko. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo kini ang pagtulon-an sa Trinity o Trinidad maigsoon nga wala sa Biblia maigsoon. Hallelujah. Walay mabasa nato maigsoon nga Trinity sa Biblia, no? Walay atong mabasa maigsoon nga gitudlo sa atong Ginoong Hesus nga itudlo ang Trinidad o itudlo ang Trinity. Ang gitudlo sa atong Ginoong Hesus nga patalinghugi Israel ang Ginoo nga atong Ginoo usara. So ang atong Ginoo nga Dios maigsoon usara ka Dios maigsoon. Dili tulo, dili duha nga maoy pagtuo sa uban nga mga relihiyon karon maigsoon. Adunay mga relihiyon nga nagtudlo nga adunay tulo ka Dios, adunay sa relihiyon nga nagtudlo nga adunay duha ka Dios. Ang kamatuoran maigsoon nga usa lamang ka Dios maigsoon ang anaa sa Biblia ug mao kana ang gitudlo sa mga apostoles maigsoon. Ang usa ka Dios walay lain ang atong Ginoong Jesucristo. Siya ang bugtong Dios maigsoon. Hallelujah. Ug atong mangluluwas sa Tito 2:13 maigsoon. Hallelujah. Mabasa nato maigsoon atong basahon sa makadyot. Mato pa maigsoon hallelujah dinhi sa Tito 2:13 nga magapaabot sa atong bulahan ni paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas. Hallelujah. So klaro maigsoon ang atong Ginoong Jesucristo siya ang atong dakong Dios ug mangluluwas maigsoon. Hallelujah. Siya maigsoon lamang ang bugtong Dios ug wala nay lain maigsoon nga Dios nga mangluluwas ang atong Ginoong Jesucristo. Mato pa siya ang dakong Dios, no? Dili siya gamay nga Dios nga mo'y gitudlo sa uban. Nga adunay Dios nga Amahan nga dako ug adunay sa Dios nga Anak nga gamay, no? Mo kini ang gitudlo sa uban usab nga relihiyon. So ang uban gayud maigsoon kadaghanan gitudlo nila maigsoon ang tulo ka Dios nga adunay Dios nga Amahan, adunay Dios nga Anak ug aduna sa Dios nga Espiritu Santo. Ang Dios maigsoon usa ra gyud maigsoon. Hallelujah. Babasa nato maigsoon sa pulong sa atong Ginoong Hesus sa Marcos 12 atong basahon maigsoon sa makadyot. Marcos 12 bersikulo 29. Si Jesus mitubag nga nag-ingon, ang sugo nga una sa tanan mao kini patalinghugi o Israel, ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara. So klaro maigsoon. Mabasa usab kana nato maigsoon sa Deuteronomio 6:4 maigsoon. Paingon sa 5. Hallelujah. Ang maong dakong sugo maigsoon sa Dios. Nga ang Dios maigsoon usa ra ka Dios maigsoon. Dili kay ang dakong sugo tulo ka Dios nga maoy gituuhan sa uban karon maigsoon. Nga gitudlo maigsoon sa Katoliko, no? Sa Romano Katoliko maigsoon.
ug nga gisagop ni igsoon sa daghan mga Trinitarian nga mga grupo o sa mga evangelical churches, nagpatawag ng mga born again, ang uban nagpatawag usab ng mga Pentecostal, apan may igsoon sayop ang maong nga pagtulun-an may igsoon nga ilang gitudlo kining may tungod sa Trinity may igsoon. Sa Deuteronomio 4, Deuteronomio 6, 4:11-5, magpatalingog ka o Israel, si Jehovah nga aton Dios maoy usa lamang ka Jehovah. Ug higugmaon mo si Jehovah nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, ug sa bugos mong kalag, ug sa bugos mong gahom. Praise God, hallelujah. So magpatalingog ka o Israel, si Jehovah o ang Ginoo nga atong Dios maoy usa lamang ka Ginoo. Usa lamang ka Jehovah may igsoon. Hallelujah. So usa lamang ka Ginoo. O si Ginoong Hesus usab sa iyang pagsulti nini may igsoon nga ang dakong sugo una sa tanan. Sa Marcos 12:29 akong balikon may igsoon, si Jesus mitubag nga nag-ingon, ang sugo nga una sa tanan mao kini, patalingog yu Israel, ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usa ra. So wala siya may igsoon nagsulti may igsoon nga adunay duha o adunay tulo. Klaro may igsoon ang atong Ginoong Hesus mismo nagsulti may igsoon nga ang Ginoo nga atong Dios usa ra. Praise God, hallelujah. Usa nga mao kini may igsoon ang atong ginatuohan usab ug sumala sa atong pagtulon-an karon mahitungod may igsoon sa unsa ang paagi may igsoon sa kaluwasan aron atong madawat may igsoon ang kaluwasan aron kita may igsoon makasulod sa ginharian si Dios dito sa langit may igsoon. Kinahanglan atong dawaton may igsoon ang pagtulon-an mahitungod may igsoon sa bautismo, ang paghinulsol, bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo o sa pagdawat sa gasa ng Espiritu Santo may igsoon. Buhat 2:38. Praise God. Dalayon ang Dios may igsoon sa mga pulong na tumatag usa napanalangin sa mga pulong si Dios karon na ato na sa ginatun-an ang atong mabasa sa buhat 2 gikan sa 36 pingon sa 42. Di nagatudlo kini may igsoon unsa ang paagi sa kaluwasan nga kinahanglan atong mabatunan ug atong masabtan mahibaluan nga walay laing paagi may igsoon. Kinahanglan kita maginulsol, kinahanglan kita magpabautismo sa ngalan lamang sa atong Ginoong Jesucristo aron mapasaylo ang atong mga sala ug kinahanglan ato sa madawat ang gasa nga Espiritu Santo. Hallelujah. Kay mao kini ang saad alang kanato kitang tanan nga gitawag sa Dios may igsoon. Hallelujah. Aron kita may igsoon makabaton og kaluwasan pinaagi may igsoon sa pagdawat sa iyang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo diha sa bautismo sa tubig ug sa pagdawat sa gasa nga Espiritu Santo. Hallelujah. Dalagyon ang Dios may igsoon nga ang matagusan na panalangin sa mga pulong sa Dios ug padayon usab kita may igsoon magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi niini ang Dios maghahatag kanato og dugang kaalam kay balong espirituhanon ug atong masabtan sa hinay-hinay ang mga pulong sa Dios diya sa balaang kasulatan pinaagi sa giya, pinaagi sa pagtudlo sa balaang Espiritu Santo sa Dios. Ug kini maghahatag kanato og dugang kalig-on kadasig sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad kaniya samtang mapadayon kita sa iyang pagbalik. Dalagan ng Dios ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan og daghang salamat.